Hello, kumusta ka mo? Yan sabi niyong alagad si Kanginan, Trifon Morales. Kung ako pasultiyon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsuunan. Nga kong partner sa Madrid, si Randy Tayad, kumusta ka mo? Pamati, ukta ng mga kaparintihan ni Randy Tayad. Mga pangumusta niya, mga Kalago family, no? Diyan napita sa Davao. Okay, kumusta ka mo tanan? O siya taga Dumanhog nga Kalago. Ubay-ubay gini sila. O katong mga Aliyo apelido. Aliyos family, kumusta ka mo tanan? Okay, may pagpapaminaw ninyo kay suunan. Okay. Bueno, ang suwatan po ko na itong katagan o pagtagan, no? Pinadaha kayo sa kababay nga nagpatago lang sa nga lukring. Kinagibatan o doa sa radyo ni Ri Arellano. Kay suunan na nga itong sender si Lukring. Kining akong kaparaygon og tingog, wa ko magtuo nga dili ba di ay ni ikahimuot sa kong bana ug mao ni nakahatag na kong problema karon. Pero aron niya kayong masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Panahon na para magsaya. Enjoy mo na ang problema. Na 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 na. Ice cream! Na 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 na. Hala? Ice Unsa cream! kuno? Hala, ice cream! Ice cream mo na kayo! Natoy! Natoy, pagdali, Natoy! Nanay! Ha? Nanay! Ano? Dong, Natoy, na ay ice cream, dong. Pangas ka. Ice cream! Wala na ice cream ako ni tawag ni mo! Alam ni na ice cream tawag ka! Ay, guwapo! Ice cream, guwapo! Bida, doon pagka... Guwapo, ice cream! Ice cream! Ma'am, ice cream, ma'am. Bugnaw kayo ni ma'am. Kaya na ice cream init! Ano, makasir eh, noon sa gusto kang init, sir. Ano mga? Ha? It's okay. Nakakaya ice cream init? Pwede ka to. Initon, sir. Ha? Joke. Bito na sir eh. Unsa taon eh. Eh, ma'am. Unsa ba imo, ma'am? Napaday kay laing baligya diha gawas sa ice cream? Naa, ma'am. Na ice cream nga baligya na sa ice cream og nga dili baligya. Ay, hala, uy, ganahan ko anang dili baligya. Ay, paligid ka kalokring. Ay, bida, tiguang na kalokring. Sus! Ga! Buta ni mo! Ay, gaasa ka! Palit ya! Palit og ice cream ba? Ako ni ay! Baligya mo ko ni ha! Unya ang bayad? Bayarin ni ha! Ikaw may mukhaon! Animal maning tawhan na, uy, bantay lang gid ka nako, paludhon tagit ka. Unsa, ma'am? Ice cream ka, ma'am? Ha? Ice cream ba ka? Gusto ko atong ice cream nga dili baligya. Yes. Dili baligya no. Naong bayas, amaw. Tagaay kog usabi. Ops, usa ka ba? Nga naman, magbuot di ka. Ikay palit o ako'y baligya o. Doon ko ginagkaon. Be, dali, be. Kay katila po na kay kus ice cream. Dila, bias kanahan. Murag yung dila sa nananggal, probida. O, tanaw, ang migara, makadahan. Si tanaw niya tindiro sa ice cream. Kanahan, ginibayana. Padali niya, Lukray! Mura mo kang napaibog sa tindiro! Padali niya! Ngano ka na siya ay, naunsa ka man. Mutan na pag naunsang lagot ko! Sus! Ngano ka, uy. Imo man nagipakong imong odas, bongbong. Buot ka, lagot ko. Sabot ka, lagot ko. Gusto na ba? Kana siya, gusto na good. Maluoy ta sa bongbong. Sus! Bida. Ay! Ano man, ibog ka itong sa ice cream? Unsay nag-ibog, uy. Unsa kunoy akong ipaibog? Kung inigtila ni mo sa ice cream taon, inigtila ni mo, atubang madayon ka tindirog ice cream, mura ka napaibog, ba inigtila ni mo? Hala, uy, nagselos ka Wa akong silaw sa lagot ako. Nganong maglagot man kaga? Bida sa di mo, 14 mo tila sa ice cream. Unya ang tiniro sa ice cream, maghihiyod sa gatong laway tanaw ni mo. Hala,
Ang iya di ay mo ay nalana. Siyang mo yung lanay. Iyang simot ba? Kay nagtuto man ang iyang laway. Ay, binag-uusay yung lanay. Ngano man sa kaga, uy, naunsa ka. Sige, unsa? Gisapot kaga. Okay, sabi di maglagot, ha? Sa imo gihimo, tanaw ko nimo. Ikaw mo di kay... Dami kay kwartaw niya, manawa ka na ako, nga pabayron ko nimo. Unsay kwarta nga wa man ko'y kwarta. Unsa man gibayad nimo tong ice cream nga imo gitila-tilaan day. Wa man to'y bayad ka. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ano ka babera? Sa bot pa sa bot. Uyab na mo? Dili. Unya ka, ano uy. mo ka babera? Ingon man siya, nga mutanaw lang ko na siya. Nga tila-tila ka? Ha? Mutanaw lang ko na siya nako samtang magsigog tila-tila sa ice cream. Abay, makita ito na ko ganahan. Lubagod itong liog ato. Nigahuman akong lubag siyang liog. Ako pag yun siyang tuban. Hala ko ga. Natoy. Tay, Nalera ko na magsulti retag ka diyo. unsa man tay? Dali, haritas mag-istorya tangari. Unsa man na tay? Wa diha ang imong asawa. To si Sud. Mao ba? Unsa man tay ha? Kuan. Kanang asawa ni mo ba? Iyo ka kabadlong ana? So unsa man tay? Kanayang sinuluban ba sa iyang sinina? Badlong ako nuna. Ba namang yung ka? Murong dili mo na maayong iyang sinuluban sa iyang sinina? Ha? Kaya nga naman eh. Wah, grabe, wa ka kabantay. Batayin ako ng iyang gisulob. Kanang mga short, ha? Kanang iyang mga short, kung magsulob siya. Pero yung mubuha, kung wa pa'y sipir o botones ng iyang short, murag yung nagpanti. Ha? Mas may pangpanti sa nanay kay murag pagpurol. Badlungan na, ha? Kailangan kayong tanahon. Mura na sag na nintal sa mga laki para makasa. Sige tay, ako sultihan ako sawa. Gawas ang short niya. Kana sang duster niya. Magsulob og duster, puwerte sang sihaga. No, sama ng sinuruban sa mga asawa. Mura man siya way paki. Niya magsulob og sinina, dili magbra. May pagbra, may pag magbra, nalang na siya, og di nalang magsinina. Oh, sa badlungan na siya, ha? Kay perming libakon sa mga asawa nga itong mga silingan. Ay, kabala ka tay. Di man kabayong magsinina siya. Ano lang ako pa sulubog sinina? Paubuon na ko tanong. Makulata ka ba na ko na to eh? Bidyar ko, bidyar itong ako. Ako lang naman mo. Toy, natoy. Huy. Natoy. Lord. Sila di ka mo gudyan na. Kung sa manang, ha? Oh, kuya, wag ko di. Magditsuibi ka di disbukid lang? Yakan ko nun ang naog mo. Ay, makaingon kaghatapat. Ay, joke rato lang, joke rato tao na eh. Ay, asang asawa ni mo Ay, doon. ang anong itaong kusawa nang. Ing nasiya nga kanang gipanghambog niyang lawas niya nga murag Coca-Cola. Kanang iyang pa nga murag hamunada. Oh, Kinire katapat niya do. sama na nang. Nay, swerte lang siyang nauna kong panganak kay niya. Kayog nagdungan pa mi. Oy, di naman ni maho yung beauty do. Nagtuo siya nga matintal niya nga akong bana tungod anang niyang pagsigig pakigol niya. Ha? Dili na makuha, di na makuha akong bana doon. Nagbisag nangunot na ning akong paa pero pildihunon ko siya sa akong performance. Nalayo pa na siya sa kumingking na ako dong. Besang mag-contest pa me. Yeah. Yung imo kuano, imo pantin na yung shoes. Ay! Asaman tong straw na akong gibakol sa ani. Bangkas Inahat. na. Oy! Kaysa na ko sa straw! Oy! Sakidot, we. Ay, kinakauli na ka rin. Sira pultan? Ngano man? Isiro. Ngano di ay kaga? Yuli ka probinsya? Ninanay mo sinuluban? Kay ngano di ay ka? Ako man ni shorta. Wabitay nangangkod. Magipangkod rin mo lain mo bito na. Pero unta ba? Usba taon ng style si mo sinuluban taon? Kaya mo short mo nga murar ka magpanty taon? Lisi taon na?
Bida. Bilisod tabi. Unsaon man nimo ga? Basta ambi na, hubuan na. Ay, unya na lang ga. Hubuan, no? Di lagi pwede. Kung ano di man pwede. Wa ko nagpanty. Sumarisek! Bubu, si Busod, sulo mo niya, huwag mong pati. Ano di ay? Mo man ay uso ron. Sino na? Malki ka na. Tibo, taon lo, Krem. Ga. Ikaw naman takong nisunod sa uso. Nganong masuko man sila? Mao nga para wa na isamok. Ako na lang gituman ang akong bana sa iyahang gusto. Gitumanan ako. Unya. Oh, mayo kay nagkita na ta. Uy, iya. Oy, ay kung tawag ang iya. Kay numero ray diferensya nato. O niya, ayaw pagtuo. Nga sa imong kasiksi makalamang ka na kong dako. Ha! Never nga makapildi ka sa akong record. Time para good. Say problema ni mo ya. Wa ko kasabot gyud ani. Dako kay kagsa nga nahimon ako. Tungod kay nakita na ako nga buot mong surik-buto ng akong bana. Akong anab. Unsay ana? Akong bana. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ngano di ay ka oy? Unsa di akong atraso nimo? Ya. Unsa may akong sa nimo? Buot ni mong tintalo ng akong bana. Nawa ka kuyapi? Ha? Nagtuo ka nga pinaagi ng imong mga pakigol, mabihag ni mo nga kung bana nga si isyot? Oy, never! Kay bisan unsaon anang imong patintal day, di good taon na mabuhi nako. Kay in love kayo na nako, akong bana. Hala, wa man intawag ko manintal anang imong banaya. Unsay wa? Ha? Ay nalang ta. Kanang pagsige ni mo agi-agi sa amuan nga magpakigol. Tuyoon ra ba gyud nimo nga nasa gawas mag-istambay akong bana. Naibaw ka unsay nakapadakog atraso nimo nako? Ikaw ang hinungdan kung nganong nawagtang ang pustiso sa kumbana. Asa ko taon? Hala, ngano ako may pasanginlan nimo sa pagkawagtang sa pustiso sa imong bana? Ang nga inig-agi nimo, mututok man dahil ang akong bana si mong pa. Unya inigtutok mo to ang laway. Unya sa pagtuo, wa na makabantay nga hastang yung pustiso na tagak na. Hala, bungot na nis itoy. Ako nabantayan nga daghan sa mga asawa sa among silingan, suko kay nako. Ug wa ko masayod kung anong masuko sila nako nga unta, wa man ko makigsultian ng ilang mga bana. Unya, Mao na akong giingon, mo di maayo magsigi kag pakigol ang daghang mga asawa masuko. ug nganong masuko man sa sila nako. Nganong dili man sa sila magpakigol og ila, Sa uy. taon ka, Lukring. Oy, di ba na parehas mga babae tanan? Ikaw, medyo may pagkaigat man ka. Pagkaigat man kang dako. Kanang ang mga silingan na to, di ba na parehas nimo? Pero siyempre, masuko yun sila nimo. Kay hadlok mo na sila nga basig batintal nimo ilang mga bana. Gawas pa. Dili kay ikaw ilang libak. Hasta ko, naapil akong libak, ane. Ay, sus! Pasagdi to. O, magkaanak nila, oy. Basta sugod ka ron ha. Ay napusulo ba ng short ng purti mo buha? Purti huguta. Ga! Basta, isaan ako. Di na kamusulo ba ng mga short nga mugbuo niya hugot? Ha? Isaan ako. Kanatagas na isulop. Unsay ngan? Hala no, kung tag-as mo na tag-miyembros Japor. Ha? O sabi gusto ni mo? Mamimbro kas Japon o mamimbro kas Borings? Pagpili! Borings? Ngano gyud kahasa nga ilang man kong gikontrahan og di gyud sila ganahan nga mag-shorts ko nga mao man ay uso ron. Sayop di ay na. Gawas pasad sa di ay na. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lukring.
you, Lord. Salamat, Lord. Very salamat sa mga pagampo. Ang atuang mga kaigsunan po, nga, kanunay po duka-duka sa trabaho, na natay, number 1 nga, makawas duka. Ang atuang Said Panyawan Coffee Mix. Nindot kay ning imno na to, kung mo trabaho ta, kay kondisyon, kay tapaning tonta. Unya, lahi ni siya, mao ni siya, kapinga. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Nindot kay ni imno na to, ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Kaya Ate Brett? Okay, ako isang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulusaw sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inamdaan ang sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto ni mo, maugapon, sa gapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Maghapon ini ka panihapon ni mo sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ng usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, ayaw na mo kahadlok or mag-uol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat yung kayo ninyo sa inyong paghimog number 1 sa itong Said Liniment Oil nga tinuon mo ang tawag sa itong panuot. Pamaol, parakit sa klawasan, varicose veins, katul-katul, kutong sa kabataan, ilikay pagyunta sa dinggi. Kung mga haplas ta sa itong Said Liniment Oil, unya, anharata mo palit sa butika. Di ba Kuya Gili? Butika ra mga igsoon. Ato lang ning husayo na. Hindi gyud na bahimo sa gawas wa na bligyas ko. Husay na. Ato ba? Ato gyud tas butika may gala makapalit og tinuod nga haplas kasi Said Liniment Oil. Maro gyud ang butika. Pero may mo sa gab ato ta sa Facebook kay option ba? Sa Facebook bistahan na to ang ang page sa Said Marketing Panyawan Herbals magigala. Ato i-type ang Panyawan Herbals. Dayon ay kalimot nga ato i-like ang page magigala. Oo. Nga makita sa tanan ang mga genuine Said Marketing products. Unya ang mga Panyawan products sa Said Marketing Gabs mapalit po dato sa Shopee. Shopee? So magigala Shopee layo tas butika ato ta Shopee. Oo. Shopee sila may mga to na Gabs. Oo. Shopee Shopee, yun. Okay. Kuha sa Gab basta Shopee ubutika maro gina. Okay. Maglitay ko Gabs. Ikutin ni sa taxi Gabs kasi Chris of taxi. Si Dante Abali. O sa ako sa iyang asawa day. O siyang asawa nga si Mrs. Maripi Demo rin yung asawa Gabs. Si Maripi. O niya, driver siya po Gabs. Di, sa katigbian day Gabs, ako yung nag-ila dito. Si Abibi Utom sa katigbian mo. Driver siya po siya. Elsie de la Cruz. Hindi busay. Jimmy Mercader and RF Taxi. Thank you kayo nga. Okay, salamat kayo diya, tanan. O si Tupil pag yung taxi driver sa log. Dagang salamat no nga. Okay, thank you. Pagsalig na to sa itong bantugan kang top plus Said Liniment Oil. Okay, salamat kayo ninyo. Bam! Okay, salamat po sa kayo. Labi na diha sa Barangay Secretary, sa Barangay Caridad by Relative. Si Ma'am Fee Salidaga. Ingo man sabay lang usa sa mga PHW, Jonalyn Ramirez. Thank you. Ingo man sabay nila ni Ma'am Juicy Buscagan, Palong Son, Kakay Vio Vicente, Jumper Ignacio. Kumusta ka mo diha? Og ingo man sab ni Barangay Kapitan Berto Biray o Benito Biray, sakto ba to? Michael Kapitok. Binadya sa ato ang usayngan ini sa mahaplag si Sister
mayet kung kamasayop sa BSC sa Mahaplan o ang katong mga staff ni Mayor Lieve. Usa tinga niya, usa the first name ni Mayor Lulot ba to? Lulot, Mayor Lulot. Oo, o ex-mayor Ma'am Daisy. Salamat kayo sa mga fruits. Ngayong ihatag ka na ko itong mga grapes. Salamat kayo. Ang atong mga staff ni Hailabin na atong mga staff dito sa atong ipuyan nga hotel. Salamat kayo kay Maminaw. Magsunod sila sa atong tulmanon. Di ayo ko magkalimot ha kami. Dito ko ilang tubig. Di yun mawa. Puso kayo. Ang celebrity ko, dik viewership. O katong bahay bitaw at pang sa hotel itong isakyan lang nga naganay nang ka. Pertigil na lipaya. Kaya ko nung matagaliway HP. Salamat kayo. Ayo ka magkalimot ha. Celebrity ko dik viewership. Alam sa itong pagpangaligo. Doon ang kini mga sangkap nga gulutan tayo ng papaya extract. Yung mga sab natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Pananglitan og doon ay mga up doon ay mga butig-butig doon na bay katol-katol murag ni kabang ang imong panit doon ay mga skin diseases mo pero sa kinig doon ay mga dead skin. So ayo ka mo kalimot ilipalit ninyo pananglitan o gusto ka mo magpakisayon adto lamang sa butika pangutana diha sa inyong lugar. Ayo ano na abasig na i-offer ninyo nga naglakaw-lakaw din na tungod kay makapalit ka mong mga dili tinuod fake ang inyong mapalit. So said celebrity ko tig so pas mayo sa inyong lilion sa kilid na abay tatak ni ini nga said marketing ECAD. Said marketing. Aha. Salamat. Ate Pres, kaabam? Yes, ang ato ang sinir gulyat. Atong sinder si Inday Luking. Sa ganito yung problema. Kani si Inday Luking, murag igaton sa but wako sabot kadang paraygon kay di siya. Inya suko yang bana kay paraygon kay ba kay daghan kay mga sawa nga magdagot kay magtan-aw nila nga si Inday Luking mag-short niya, 40 pang pakigol niya, di pa pag yun panty ba? Sabi, kasultin mo ni ma'am. Mo nang galago taon, maayo yung bana taon, napay mo palit yung ice cream, niya, initila ko nun niya sa ice cream, 40 igata tanaon. Maghiyod-hiyod kung taon ang tindirong ice cream, maghiyod-hiyod magtanaw niya. Saan na ba? Be. Okay. Sa dilipat na mo tambag ato sang taga-agiyabi, mubalik na diri sa Old Testament. Sa Genesis 3, verse 8 ngadto sa 10. Sa pagsalop sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Verse 11. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Ako nagibasa Goliath tungod kay bisan gani sa mga karaang panahon, hibaw ka ba Goliath? Wala na makakabot kay taga-syudad makagulyat. Ano naman, kabot siguro ko eh. Sa gamay pa may bata ang Goliath, ang mga gawa sa mga daga, kanang mga inahan sa probinsya kung mga ligo ato sa Tabay Goliath, dili naman sila magbra, kumitay naman na mga tutoy manlugod. Wa may Malaysia. O mabitabi sa una. Why Malaysia, Indonesia ra. Antiguang ay. Sorry, joke only. Ito lang sa unang panahon. Karon, Ay, ako bam, sa una bam. Abot san may anak bam, maligo, miguan, maghubo, mitanan. Day, natural man na maligo, di magbra, uy. Sa una, Ate Pres, mga bata di pa. ba ka din dili tabunan lang sa probinsya sa karaan at Pres. Wala rin Malaysia. Wala, Gib, ang maligo, bisad ka ng anas puso, kargado di man na magbra Sa ba? una, tinuod bitaw. Di na may, pero na wala- may gihumod, nila. O pero sa Gasto ba probinsya ron? sa among panahon sa una, edad kong mga siguro mga 10 anyos, 8 anyos. Wala tapis ang ilang ang dili ra sa lower may tapos diri sa baba wala. Magbitay-bitay ko ng mga tutoy sa mga inahan gawa sa daga, no? Oh, wala lang nalay bali nila. Oh, wala na bali niya. Kini karong sa atong little sender kasi nga na sa Nebana Goliath. Si Lokring, unya iyang bana, si Natoy. Si Natoy may maglagot kayo, igat pagigsultihan niyang asawang si Lokring. Oh, mag-short, niya, murag way, di pag panty. Uy, ang nagpatambag siya mismo si Lucring o siya ang pangutana ko biya kung paminaw ni pangutana na Ang pangutana ni Lokring, sa ba day kuno niyang magsulob siya ginaani? Sa ba ni nako? Ha? Nganom day nga ilam dyo kong kontrahan, di man sila gusto mag-short ko. Nga ba mo ni usurod, sayop din na, sa din na. Palihog tambagi ko ninyo. Be. Kasi may nakuha niya, nga nagbadlong. Yung bana, kay ang mga silingan at Pres, maadto lagi dito, magsig padlibak ito. Kay maglagot lagi. Nga naman sa siya, nga di man siya mo tuman sa ibana niya. Mo lagi, mo ni. Kuan man Lima ka ni uli probinsya ati Pres. Ga short 40 pisa nya, mubo pag yung kayo, Sa ging na bastos yung bana. pa kayo. Ging na yung bana, hubo na. Ano siya? Unya na ko maghubo dong. Kung di mo ka maghubo, yan siya.
Wa man ko'y pante. Dili ang iyang pagsulubog short panalitan. Ikaw may sinder karon lokring no. Nindot man ang tingali kag lawas kay maghili ka mag short, nindot tingali kag porma sa imong lawas bisag minyo naka pero ipahaom man mo isulob day. Pwede ra mag short kag kigol kung anar ka sa inyong lataran. Magmisbis pa kasi imong mga tanom. Pero ginan na mo kag probinsya niya kigol kay kag short. Itikal mo sa hagdan sa series. Makita na ang kwan singan ini. Nga naman, mubugod kaayo? Oh. Pakiko lagi kaya natin, Pakigol kayo. May palagi ko ni pan. Nya, puti, dili lang gumog. Puti, Puno. puti. Puti lagi ko no siya. Mabitaw kayo. nga ang mga tao. Mura sa Ay. magkuan. Muna nga. Oh, Pupas. okay raw, basta nindot kag legs nga forma. O lagi pero grabe kay pumapagani sa iyang ugangan. Mas may pa ko ng pante. Mas may pa ko ng pante. Kaya mura pagpurol. Iyang purol. Mura nagpante. Pero, kung doon sa ibana nga mubadong niya, ang iyong tanga, iya punta huron iyang bana. Okay, minyo naman gud siya. Minyo naman siya. Oh, Usa pa ba iyang ang- pakigulan? Kuan man gud ni siya, Ate Pres, mura ka nang tawag na to, fashionista ba? Pero ibutang Bisa sa daw, lugar. Dili. Oh. Di kinahanglan nga mag-inana ka. Okay, ngun Kung anang may short nga dili kayo mo buo, kira, di Oh, ba? ingon ano Okay mang naman. ingon ang mangumpra siya, ang preting short preting kikula. Nga nag-alsa niya sa basket, mo aksyon ka man jug tuwan, nag-alsa. Oh, nagsakay may lang nakay kagalingong kotse. Kaya mo sakay kang moagkig sakay kas e-bike, sakay kas imuti kang mo, aksyon ka man jug tuwad. Niya ka, ilad nga mag-inana ka, siksi ka, gadagandagan ka, kay busa kay jeep. Oh, unya gabi ka kung nagtulo ang imong gikubrang mga limango, mga kuan. Kuan, ikaw may magpatambag dahil kring no, kanang na ang ibutang lang sa lugar. Sa ako lang gingon, paglitag na ara ka sa inyong balay, pero kung pasiksik kag mayo, total na araman ka sa inyo. Wala. Mamisbis ka sa tanom. Magpaihi kasi mo mga binuhing iro tagas kay balahibo, imo man ang itutuyok na sa imong lagwerta. Okay ra. Pero Pare ate Pres God, manilig. oh, Nya, kuan sa iro, law sa iro. Nya, na mga iro nga Ligo doon sa sa iro. iro. Bantayon niya kay basig kabala ni. Ang iring. Ang iring ang mo ito. ingon anay ron Goliath nga bispiras man ros kani pag-record ako bispiras man ros sa kanang piyesta sa Todos los Santos. Ah. Perti man ron taas sa linyas mga tao, dinaganay inilugay yung short ay tanan uroy. Masalunggat pala nagpayong sa kasunod ng mga tao, may malanggos. Sa lain tao ate Pres nindot na tadaon pero sa iyang bana. Sa iyang hindi bana, maayo. muna, iyang tang respetaraan iyang Minyo- bana. minyo naman Kay gud siya. bana naman na niya. Oh, Sa minyo pa naman iyang gud siya. pakigulan, minyo na. Minyo na siya, nanay bana. Di Nay, ba? kita pres kita pres Pero mga sa tana. unahan ra, dili mayo. Mga tana ta pres na ubang lalaki di kuno sila ganahan kon kanang kuan ra kaayo kanang Daring kayo? kita ra kaayo mas may Oo. pa kuno taas kay murag ba excited ka may tagma oh Ha? Doktor? Sa una karon di inana di na. Dowo, pads, takap lang ka, pads. Sila po nang mag-short ka, uy. Kanya to karaan kayo? Wa man sa kayo mag-short ka ni ato, pads. Karon naman na. ah ko nang Oo, ana. bisal ka di ka nang magkisan ko no oh Wa man dali mausog yung kain na kani ato. Magtakaso kining salina kay ang mga batanon magaling rin mo tukutin kita kuan. uy undi erto uy Sagli. undi erto Ay ko ano to hada libkas na to. Wa to Sleep madungog. tag na to. Wa madungog. Kita na. ang yun na bati araw wala mo tag istasyon Oh. Bisa ate do bitaw. Kita lagi BTS. Oh, sa panahon bitaw nilang Rizal Goliath no nilang aning presidente Emilio Ginaldo takas kimo sanina ang mga babae no unsay tawag adto kanang terno unsay tawag na terno o kimuna nga nana Muna, sayal nga tag-as. Oh. Pero kana bitong may sa kay jeep unya mubu kayo og short bitaw na magtanaw ko ba kung muning mga laki nga mahikapan sila. na o Diba? nga Kaya nana nga no, na may laki nga mo, kuan gyud mo hikap baron, paani mo, hikap. oo. Kay kuan mamagatikal. Mas ka mo nagkamanda dili yung gabanyag. Oo. May ba ko na. Oh, matindal ba? mo sagbat ko ate pres ha babae man jud ka ako nakita ko murag gahapon to ni Simba ba Nag short? oh dato tingito sa kana masig puyog nga murag iyang alalay Oo niya. tiguang naman yan nagkabakang pan dili short ka namubukig sa iyal murag Ay, imbis na nag-miniskirt? simba to murag pagkasata dili man short ka ng sayal pero Wala piti nga mo mubo miniskirt lagi. oh nya idaran ba siya nagkakaang na iyang legs What alis sa amin sa ila?
Hindi mo doon videohan na. Way sa amin nga full good ba nga kanang taas nga makita ang imutanan Ito. kuan. Wa tingali. Balik ta. Balik ta. Lukring, kanang ang unsa ganin ang Lukring. lukring unsa ganin naarabay panulti yung lukring sa English nga lito karate press first impression sa to. First impression is last thing. Okay nga na. Oo. Kuan na inday kay kanang para dili ka masawayan kay panalita gwapa ka nga ingon na imong pamisti mauway na dai imong pagkagwapa, Pero- imong pagkaangayan. Bitaw. Oo. Bisan ako gulyat ka nang sa ako mga kauban nga mga bayot nga mga kuan kung musuroy ka ni mong kulon ayo kay mo pagsuloban ng mga daring ka ng mga siksik ayo kay ilan mo bayot may pwede yung sanin na kasi mura mo babayotan aon no Bitaw, oo. og salamat mo pinagating naman noon Kung ako ang pasultihan. Are